Number 5, mindfulness and compassion. Knowing and being good to oneself from goodness and compassion one directs towards to other people. So, usasad sa kanang taking care sa atong kaugalingon kay mindfulness and compassion kay through this man jud like being mindful kay kasi dili ra kay simong kaugalingon but sa environment sa or sa other people kay maka-aware man jud ka nga kanang what is right from wrong, then what should you do or what you should not do, then usapod ana kay kanang if ever man jud nga aware kasi mong kaugalingon, just like what I said sa una-una nga kanang kibaw na ka mo lugar if ever gani masayop ka or kibaw na ka mo lugar if ever gani sa imong buhaton is kanang compatible ba ana nga environment or dili, then ang kanang if you are compassionate about yourself man jud kay kanang you'll grow love gani nga kanang gikan jud sa imong purest heart para sa imong kaugalingon, then kanang dili ra pod kaayo na kay maka-affect po na siya sa other people in a good way kay if ever gani compassionate ka sa imong kaugalingon kay kanang pwede na nimo siya ma-adapt sa people nga kanang para sa kanang like for example compassionate ka sa imong kaugalingon, then nay tendency nga if makasabot ka or kanang murag maka-relate ka sa imong friend kay you'll be compassionate towards them po, then usapod ana kay through man jud if kanang mindful man jud gani kay ka sa imong kaugalingon ug sa kanang people around you mas maka-grow man jud ka, then you'll be able to know or to be you'll be able to be aware of something po. So moving on, let's go to self-compassion. Self-compassion is defined as showing compassion to oneself. It involves being open to and moved by one's own suffering, expressing care and kindness towards oneself, taking understanding and non-judgmental attitudes towards one's inadequacy and failures, and recognizing that one's experience is part of common human experience. So, by the root word naman po nga self-compassion kay kanang sa imuha na dyan na dili from other people. Ang kana sa self-compassion kay kanang di ba gisulti na dyan nga kanang literal na kayo nga showing compassion to oneself if ever man dyan gani nga compassionate pag kay kasi mong kaugalingon kay like what I said nga makagrow kag love which is you kanang big kanang helpful or kanang mag-advantageous pud sa mong kaugalingon kay through man sad pud ani kay mura gani kanang dili na kay ka-hard sa imong kaugalingon kay tungod man jud sa compassion nga imong na-apply nga imong na-grow sa imong kaugalingon kay murag gitabangan na lang pud kag gitabangan na lang pud ka nga ma-find nimo imong kaugalingon kay di ba atong topic kay knowing atong subject understanding the self. So kay remember mo atong first pa lang nga gipangutanan ni ma'am kay ila jud mo kung kinsa mo, so naadyoy ka nang uban sa tuang nga ma-confuse like kinsa jud di ay ko. Ang usasad sa makataban sa imo if wa jud ka kaila sa imong kaugalingon kay self-compassion kay if you'll be able to love yourself you'll be able to know who you are. 3 components of self-compassion. Self-compassion has 3 main elements, namely self-kindness, common humanity, and mindfulness. Self-kindness means not being physically and verbally harsh to oneself. Self-beratin is a kind of verbal abuse directed to oneself. It involves the act where one blames himself or herself for his or her actions or decisions. Usually, this is done by stating unkind words to oneself. Self-harm, on the other hand, means hurting yourself on purpose. So, ang 3 components sa self-compassion kay self-kindness, common humanity, and mindfulness. So, kanang theory ni siya ni Neff, di siya theory, kanang cited by Neff 2011 NEFF if ever magawa sa examen ng kibautan ninyo. Self-kindness kay kanang dili na siya being physically or verbally harsh to oneself. Maingon man siya ganit ang self-kindness kay kanang mura ganig ikaw mismo kay kind kasi mong kaugalingon kanang naman di usay no nga murag harsh ra kay ta sa tong kaugalingon labi na kanang murag naatay choice nga makamahay or sayop ato nabuhat then later on nga makarealize nga sayop di ba murag harsh ra kay ta sa tong kaugalingon. Moingon sa gitag self-beratin, B-E-R-A-T-I-N, self-beratin, kay kind of verbal abuse directed to oneself. Kaya kanang mo yung bugo adyo na ako, bugo, may anak. Usa na siya ka-example sa self-beratin, kay verbally man mo siya gisulti. Kanang,
usapod anin niya kay kanang if ever kanang tungod sa imong actions or decisions gani like masayop ka like ato ibutang naghimo ba ka aning certain nga butang then nasayop ka then mo anay kay nga kabugo nako mo ana ka ba nga sayop mo ka nga you're an idiot, you're crazy, something nga kana directed jud si mo kaugaling wala na ilaing kuan then maingon pud gani kag kanang self-harm. On the other hand, di ba, kay means hurting yourself on purpose kay usa pud anang self-harm case kana ganing sa tawag ana kanang maglaslas ka kanang you'll attempt suicide ba mga inana or kana ganing kamanday mo ana uban tao if kanang masuko sila kaugalingon kay ilang pukpukon ilang ulom ilang kusi-kusion ina na self-harm na siya kanang mismo nga kana usasad anang self-harm po di ay no kay dili ra na siya ingon nga kanang murag physically ba maka self-harm sa jud ka kay kana ganing by overthinking or kanang mag false belief kasi mo kaugalingon nga kanang kamalas jud na ako nani nataw jud ko nga pagkamalas usasa na siya sa self-harm nga kanang murag kana madaon gini mo kaugalingon pero mostly man jud nga naton hibo ang self-harm kay physically then self-harm isn't just physically, it's also verbally and mentally. And last but not the least, number 3, mindfulness. Mindfulness refers to taking a balanced and non-judgmental view towards one's perceived flaws or painful emotion. So, kung maingon pag ganitag mindfulness, kay it's not just being aware about sa imong kaugalingon or other people or the environment. Dungod man sad pud anay mindfulness jud kay kana ganing imong gilok imong kaugalingon as kanang walay judgment, walay hate, kanang murag imong gibalance ba nga ang situation or imong kaugalingon kay kanang murag gani imong gibalance then imong gi-understand nga nung inana. So being mindful man jud kay you're being aware sad na kanang if mindful man jud kasi mong kaugalingon dili siya lisod gani dawaton nga murag I made a mistake then imo din na siya i-balance so sayo na gani sa imo ha madawat kay sa anang murag magdumot pa ka sa imong kaugalingon nga nung imo ning nabuhat imo ako na nabuhat inananan ang kana sa being mindful kay dili ra pud kay na siya murag dili gani siya sakit sa part nimo kay kanang if ever man jud imo na ma-practice, pwede po na nimo ma-adapt para ma-understand nimo ang other people. So that was the kanang 3 components of self-compassion. My report ends here. The group 14's report ends here and kanang thank you for listening. Then I hope nga makatabang ang among report sa inyo ha.